realize nga si Adan ug si Eva gibuhi sa Ginoo. Gali lang mga disobedient, giing nagayog kaon ana mukaon jud. Gipagawas. Dapat na lang sa Ehipto. Karon nagangyo sila nga mugawas sila sa Ehipto. Asa man sila gidala? Wilderness. Ya karon pag-abot sa wilderness nagbagulbol ang gyapon. Mo kita na usay ang tao hangtod karon kita ayaw gyud pagbagulbol gyud kay nasulat na may tanan kung unsa ang naa diri. Siguro magbagulbol ang tao tungod kay ako mo ginagsulti ni. Tinuod tanaw. Nga matod pa niya, asa man gikan silang nakagawa sa great. Matod pa niya, thou knowest, and he said to me, these are the which come out of a great tribulation. And nakagawa sila sa great tribulation because kanang wa sila ka-appeal ba? And have washed their robes. Kay ilang manggiugasan ang ilang sinina, dilapan ba? And made them white, gihimo man gud lang puti, dilapan jud nilag mayo, bagi puti jud nilag mayo. In the blood of the Lamb, ang tubig nga ilahang gihugas, kanang dugo sa usa ka lamb. Kinsa man ang lamb nato, kanang karnero ba? Si Jesus Christ. Mo bitaw nang si Panaya nag-prophecy sa chapter 7 man siguro to. O 1, chapter 1, si Panaya, chapter 1, verse 7 and 8. Be silent in the presence of the Lord, for the Lord has prepared a sacrifice. Kita may yung sacrifice. Si Kristo giihaw. Muna siya ang lamb. Muna ang iyang dugo. Muna gihugas sa mga tao nga di nakagawa sa Great Tribulation. Bobita na aron makaikyas ka ng Great Tribulation. Dili ingon kay rapture ka, makaikyas ka lang. Maka-come out ka lang. Hinahanglan labi na imong robe. Although nga ang matod pa sa Isaiah chapter 60, ang tanan ko nung lidawat kay Ginoo, gitagaan ko na siya og robe of righteousness, the garment of praise. Mga robe righteousness, kanang mga linen, mga giklot na sa imuha. Ang meaning nga na mo nang gingon, the robe of righteousness, the robe of praise. A garment of praise. Mo na ang gilabhan nila manggod, mo na nakita ko no. Aron makagawa ta ning great tribulation, unsa matong baton? Kanang gi-arrange sa ato nga white robe, kinahanglan na anak nato sa unsa paagi nga kita makabaton anang white robe. Labhan tana. Ato nagpaputiyon pinaagi sa blood of the Lamb. Matthew chapter 24 verse 21. For then shall be great tribulation, such as was not since the beginning of the world to this time, no nor ever shall be. For then, matod pa niya, kay adunay mahitabo. Wala po dyan ningon, nagbilan kay kwaon ka naman mo. Maminaw pa ng mga Amerikano ba magwali. Kanawara yun ninyo sa YouTube. Ang iyang pasalig sa mga tao, nagsulti man sila, nagtuon sila about anang mga tribulation, kuyaw kayo, naminaw mga tao. Pero pag ingon last, bisag wagod na sulat na Bible, nga wa ningon ang Ginoo si Kristo, ayala mo kabalaka kay kumabot ng great tribulation, sabgaon man mo dayon. Pero ni mao man nagsulti, ayaw mo kabalaka kaysa diyan moabot ang great tribulation. Matod pa niya, sabgawon mo, apirti na yung silang amen, pakpatanan. Maog na ilang kalipay ba? Which is nga din, sa dili pa moabot ng pagbalik sa Ginoo, moagi kag tribulation. Mo bitaw nang ningon sa Apostol Pablo, sa diya sulod ka gani sa kingdom of God, there will be a kanang gitawag, when you enter into the kingdom of God, there are so many trials and trouble and tribulation. Doon ay mga pag-testing, mga kagbubot, mga palisdanan, kung mga laga dito sa Ginoo. Mo na tinuod Ginoo sa Bible, dili na ingon nga, ato ko simbahan kay nagsimba lang ko, kay nagilak kong Ginoo. Ang problema di ato ng Ginoo ba nakailan nimo? Mo kita nang nagtuon pulong sa Ginoo, aron may baw tagyo kung sa gyud tinuod ang Ginoo. Tinuod ang Ginoo, buhi siya. Mo kita na ako sultihan ta mo. Kung nagtuo ka sa Ginoo, kung nagsalig ka, ayaw,
ka-trouble. Tuloy na kaklase ako, isulti ninyo ako. Na kay pagtuo, wa man lang kay pagsalig, kay na-trouble ka, wa ka nag-believe. Manang gingon niya dito ni Jesus Christ, let not your heart be troubled, believe in God, believe also in me. Kung ikaw nag-believe sa Ginoo, kung sa ganin na mahitabo ng linog, ayaw bugkak tarantar. Matarantar mo rin, kita man di matarantar rin. Ito may inyong gisulti sa dyan yan niabot ang linog. Ang uban gani, kung dugay na mo, dugay gani mahuman ang linog, maingo yun na sila na. Magkampo gina sila sa Ginoo, pero suktiyan tamo sa dyan ang mabot ang linog, magkampo gani mo sa Ginoo, mag-trouble na gani yung kasing-kasing, there is no remedy ang gingon sa Bible. Mabita na mga andanta, kung muabot na tanan, kinahanglan peace lang ta. Ang righteousness, ang fruit ana is peace. Kung magwat kag matarong, bisa pag-unta pa may tabo ini kalibutan, digi ka mahadlok. Kano man? Naman kay Ginoo, abinin mo ang Ginoo na sa langit. Wala rin nasa imong kilid. Nasa imong atubangan. Galing lang, invisible lang siya, di lang makita. Pero mapili mo kung imong ipil. Pabati na nimo, galing lang problema, kay dili makamubati nga ang Ginoo na siya mapili. Manang mapataka kalagbuhat sa bulato nga dili dautan. O dili maayo, dautan na puro. Kristohanon ka, baliwala lang nimo, musulti ka mo, lubutan na. Di gani mahilig ning Kristohanon ug mga suri. Mabita itong nakoy kaila dito bata pa ba kung isultihan siya. Kung ikaw Kristohanon, masala makagdili ka, nakasala, pangayog suri. Kung doon ay gikalagutan ang tao nimo, siguro ang naglagot mo nakasala, sa imong pagtuo siya ang sala, siya ang tayo, pero ikaw may gikalagutan, ikaw mga igsuri. Nga naman si Kristo dahil sa manay gibuhat ni Kristo, nagbuhat pa dahil siya sala? Siya ba'y nakasala? Dili man. Kinsa may nangayog suri. Mabit sa itong the 7 words of the cross, ang unang dito sa iyang gingon, masayloa sila. Kaya wag din sila tayo sila gibuhat. Mabit sa ng kanunay mga igsuri kay Christian man ka. Sabi nung sa tinuod, dili man na pwede tawagin yun ang Christian. Dahil may Christian. Kung di ka Muslim, Christian ka. Kung di ka Hudiyo, Christian ka. Kung di ka Christian, Hudiyo siguro ka. Kung di ka Christian, Islam siguro ka. Mo na yung sa kalibutan. Kanang Christian is a carnal. Name lang na Diyos kalibutan. Pero ang tinuod ng alagad sa Ginoo is spiritual. Kanang nagbasi. Kanang gigaylan ining pulong sa Ginoo nga iyang kinabuhi. Mo bitan hinungdan nga ang tao mamatay, dili pangutana sa tuwabang nga batan nga nganong mamatay madang tao. Kay wa man ikaon sa spiritual word of God. Di ba ningon ang pulong sa Ginoo sa Matthew chapter 4 verse 4, man shall not live by bread alone. Mamatay ka kung bread lang alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Mabuhi ka gyud sa pulong sa Ginoo. Mo nang ikabuhi nimo kung dili ka man mabuhi, kay wa ka nagkaon. Mo nang yang gingon dinhi, there will be a great revelation as was not since the beginning of the world. There will be a gipahim nung duman una mubalik si Kristo, one of the sign, the great revelation. Since the beginning of the world to this time, kung sa man ang great revelation, gira, humana, nag-third na lang ganit na muabot. War at umuna, earthquake, jumlani, tanan, may tabuna na. Unsa pa man, marking, katuya ng marking. Anong markahan man ta? Muabot yun ang dakong kagubot sa kalibutan. Kahit nahimo ng Kristohanong tanan. Ang problema lang kay, kung dili sila masipti sa Ginoo, magpamarka yun na sila. Or dili man sila magpamarka, pat yun na sila. At trouble na yun. Grabe ni kay nakailan na sila what is marking. Okay lang, mamarkahan sila una. Kanang ingon man gud ang Ginoo nga ayaw sa siluti ang kalibutan, hangtod dili sila mamarkahan sa altang. Ang mayas Ginoo, markahan sa altang, walay labot sa kamot, pero ang mga naadis kalibutan, ang iyang markahan kamot o ang altang. Mabita na nga, kinahanglan, magpadayon yun ka sa unahan nga ato yung madawat ang marka. Ingon nga kita gitawag sa high calling.
dito sa langit ba, ang nagtawag na ito ang Ginoo, aron kita maminyo, makasal anang kordero, nga matod pa kinahanglan gayon kita. May lisan niya itong lawas, una ta, rapturon, di pa ta rapturon nga kuwan, di ta andam. Ang John 16:33, nga pa ni Jesus Christ, these things I have spoken unto you, that in me ye might have peace. In the world ye shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome, o I overcome the world. Na overcome ko na ning kalibutan sa tinuod lang. Ang mga Kristohanon nga mutuo kang Kristo sumusunod, mao na ang makadaog sa kalibutan bisa pag nay markahay diri kadaog ka, maka-overcome ka. Kaya nga naman, diya sa Ginoo, makabaton kag kalinaw. Pero diri sa kalibutan, tribulation. Mao na ning be of good courage o cheer. Sa cheers gani. Kanang pagligo lang ba? Ha? Magdasig? Mana magdasig yun sa ani dihi? Nganong ningon sa be of good cheers kay kabaw yun ang Ginoo sa mga tao nga ang iyang gisulti mahitabo sa tao. Unsa may gisulti niya, moabot ang panahon nga ang mga tao mabugnaw ay lang gugma. Labi na ang kadaotan mulibot ng kalibutan. Muna mubalik si Kristo kay nung tanam sa unsay man ilanang una ka mubalik. When the iniquity shall bound, maglibot na gani ning mga daotan. Kalibutan, mabugnaw ang gugma sa kadaghanan. May tagwa kay labot. Wala kung kumpiyansa lang mo, dili mo mag-good cheer sa mga kaugalingon. Di mo magdasig ani-anhi dili. Mabugnaw yun mo. Malayan mo ba? Di ba Lunes samtang Sabado laay kay simba no? Pero kung doon na kay pagtukong iya ka sa Ginoo, malipayon ka kung maabot ang adlaw sa Ginoo. Kaya ikaw iya maka sa Ginoo. Wan gani nga muadto kag simbahan, di gani ka malipayon. Di man po ka malipayon kung muadto lang ka wa kay makatunan. Ako sa tinuod lang, dagasa ko nagsimba tungod na sa ako ng pastor, di ko malipay sa mga wali. Wingon ako, kulangan ng wali eh. Kaya nga naman, nahibawag yun ko. Kung unsa gibot pasabot sa Ginoo. O nang wala ko nagpastor at tungod na pero karon, o nang gingon nga, amot kung di kulangan pa mo sa kong sulti. Halos ako ba nang hawa na lang kaya nasubraan daw. Kaya ang Ginoo mong katagbawan. Kanang kumuani ka diri na kay mahibawan dili na pwedeng wa kay mahibawan. Nahangtod aron ang imong pagtuo mutubo, mugro ka ba? Ya mamunga ka piagi sa mga pagbuhat nga unsay gisulti dili lang kay nagtuo kag Ginoo moabot lang ang panahon. Ulahi ra ba ang pagbasol, ang pagmahay. Wala ayaw ninyo huwata nga magmahay mo. Moabot gani ang linog matubol pa mo wa mo nibilid kag Ginoo. Sa na ito pagbilib, ang atong gibiliban sa Ginoo kay naghatag siya sa ato ang og time, adlaw ba. Mo na akong gingon kinin ato pagpangalaga dili ni about sa oras, hour, time, and minute. Di ta ingon mo ato lang ta dito pagkahuman sa lang ka minuto okay na. Unang karon nagtagtulong na lang ang simba sa simbahan. May pang alas 6, may pang alas 7, pang minute na lang nila. Magpili na sila, asa sila magkuhan. Kaya saan mo piling pastor? Walang mga kakakuhan, hindi kayo magmatinudanon. Kung di po kasimba ka, ano eh, napa may bukas. Napa may service sunod. Ang ilang ganing pagpangalagat sa Ginoo is, anong nagpakita lang ba sa Ginoo, nagtuo siguro sila na ang Ginoo naglantaw. Abi naman, ang gitanaw ni Kristo, kato lang matinudanon. Katong tinuod nga nakasabot ug nangita sa Ginoo, marto yung gitanaw. Although ang iyang mata, bisan asa na. O bisan ako palingkamutan nga ang Ginoo nagkakita sa ato kasing-kasing ug nahuna. Kung sao man nga ang Ginoo makikita sa ato hunahon nagkasing-kasing. Mo nang atong tun-an ang pulong sa Ginoo nga unsaon nato nga ang atong kasing-kasing gunahon i-present sa Ginoo. A living sacrifice. Mo na iyang gingon, by the blood of the Lamb. Ma-overcome nato ni by the blood of the Lamb kaning great revelation. May kanang
blood of the Lamb, mao man ay muwas nimo, muhugas nimo, mao man ay sanctify nimo, mao man ay muhatag kanimo og safetyness. Amot asa na kayo ihatag og safetyness. Mo bitaw na kung musali gani ka sa Ginoo, ayaw mo ka hadlok. Kung tinuod ka nagsalig sa Ginoo, kung moabot man mga linog, ayaw mo kadlok. Moabot man ba, ayaw mo kadlok, natural lang na. Kaya na kay Ginoo, diligyo ka yato niya sa kapaitan, sa kaalautan. Kay ang pulong sa Ginoo, sa tinuod ng dili daw niya, hatagan ko kanang kasakit gani, kanang hurt ba? So pag-spell ng hurt, di ba masaktan juga, dili na gusto sa Ginoo na. Pero kanang mga kuan, mga nahitabo, pagbadlong na lang nimo, pero di na magdugay pagbadlong man. Murag bakos ba nga gibunal, matod pa ni Solomon, kung doon na tayo amahan ng bunal na to, napi Ginoo nga mambunal na to. Mabitan no katong linog, sa tinuod lang, gibadlong ko sa Ginoo. Mato ning kulod, sorry. Mato nga, di na itong usap. Diba, di lang ako isulti sa akong pamilya to, sila, mismo kakita ko. Amo, badlungon mo, dili ingon ka ng inyong gibuhat, dili ka ng pagbadlong sa inyo ha, kining pulong, share. Pero ang pagbadlong sa ako ha, personal. Kanang aron masulti na ko kung unsa ka grabe nga ang Ginoo mo badlong. Ma-experience na ko nga kuyaw Ginoo ang mga badlong ay. Sometimes nagigda ko, lahi magura ko nahuna. Pagkalahi sa kanahuna, maragwa ko nagunahuna sa Ginoo ba, bisag nag-study na ko, gikalimtan na kong pulong sa Ginoo, niya sa Ginoo, tanaw sa akong YouTube. Gikalit ito ng linog, bangon ko dahil, kaya ito, sorry. Kaya naghadlog yung mga, nibati ko gamay, kung kadlog, kaya nga naman, doon naman ko'y gihimo nga, siguro ang Ginoo, tinuod mo doon ang Ginoo, di ganit mahimot ang Ginoo. Ang pulong ni Jesus Christ ingon, kung asa gani imong kalipay, huwag mo kasing-kasing, di ba? Diya ka ang Ginoo sinuso. Kung asa imong treasure, gipalabi, labi na karon Domingo, gipalabi na nimo, sa tinuod lang ang kasing-kasing, bisag naa na diri. Duwa dito imong kasing-kasing, bisag nagkatubang ka sa Ginoo, pero imong nauna, niya, malakaw sa pagkumanan ng sila. Wala usay, kanang naa gani niya kasing-kasing sa batiyo na, naka-experience ka. Kanang tao gani niya kasing-kasing nasa gawas. Kay naay pakigsaan, naay pakisabot, naay mga butang, na ba siguro na ihatag dito, na importante dito, niya nasa sa simbahan. Manang giingon, maglagot na siya kay dugay ang wali. Mabita na ginangnan yun, pray na ka ba? Pray. Pray na yun ka nga. Wala na imupan mo, bahala na sila. Kaya nga naman, naman ka sa tubangan sa Ginoo. Ang latoy pagkasulti nga ikaw yun, iya ka sa Ginoo. Muna ang iyang giingon nga, maka-overcome ta. Revelation. Revelation chapter 17 verse 14, gi-reveal yun niya, they shall make war with the Lamb, and the Lamb shall overcome them. For he is the Lord of lords and the King of kings. And they are with him are called and chosen and faithful. Ang maka-overcome ining great tribulation, masipte, na matod pa niya, makigira man gud ni kining usa ka mapintas nga mananap sa Lamb. Nya kanang Lamb maka-overcome man gyud na kay nga naman siya gud ang Dios sa tanang Dios. Siya ang hari sa tanang hari, maka-overcome siya. Unya ang uban kaniya katong mga tinawag o katong mga pinili o mga matinud-anon. Katong maka-overcome yun. Bisa pag maabot ng kanang gitawag og kining verse 14, usa ra man gud ka bersikulo kung gikuha. Kay kung imo ni basahon ning usa ka chapter, usa ni ka gitawag katong mapintas nga mananap gani nga muhari diri nga iyang awayon ang mga balaan. Pinaagi sa iyahang marking. Ya ang mga balaan nga gitawag, mga Kristiyanon ba balaan nga gitawag ang mga Kristiyanon kay dapat magbalaan na sila kay gisanctify na. Ang wa gisanctify wala gibalaan. Nya kita gisanctify mata sa pulong sa Ginoo, kung wa ka na sanctify kay wa ka kabalon sa ang pagbalaan. Nga ang mga balaan matod pa niya
katong nagbuhat og righteousness, wala iyang gingon nga mahitabo manggod nga sa diha nga mohali na ni mapintas nga mananap. Ang gitawag na siya mapintas nga mananap, mao man na ang accuser dito sa langit. Dito sa langit ba magsaka kanaog. Wanang dili na siya panasakon dito kay naggira dito. Mahuman ko ang gira diri, man ang gira dito. Diretso na siya kinta katong usa ka tawo nga muhari di kalibutan mo daog. Dagan na rabay nag-away, di ba? Kita may mga panagna be. China, Russia, Amerika, India, Iran, o kanang mga Muslim country, mao ba na, Cebu, dagan tayo nagingon. Kung kinsa man ato ang gituhuan nga mo'y muring diri, kato daw, wala na'y makagira kaniya, kay nabuntog niya ang tanan. Mo nang makahimo na siya nga magbuhat og balaod kay giingon man niya dinhi. Magbuhat na siya og balaod nga kung walay marka, dili ka pamalit ka pamaligya. Kanya ang di magpamarka, pat yun. Ug ang magpamarka, matod pa sa pulong sa Ginoo sa Revelation, di na maluwas. Mo nang gikadukan sa mga tao pohon. Mo na ang pasalig na lang sa mga jutay nga mga gitawag og nahitabo mo puna tunguna. Sabi ng mga propeta tunguna, mga priest, ang ilang gipasalig sa mga tao sa Ginoo, nga ingon pa niya nga, peace, peace and peace, there where is no peace. Wala makita mo simbahan, mga peace bibidyo, peace bibidyo, peace bibidyo, bisag pag-abot sa balay, wabi peace. Gani ako nga nangalagad ko tunguna sa Ginoo, pag-abot sa balay, gugot. Away. Wala ako nakita yun sa akong ginikanan. Wala akong gibasol yun kining mga paskol. Wala yun supig tinuod. Nga di ay ang ilang pagkakristuhanon. Bisang dugay na nangalaga. Siguro bisang gihatag ka ng mga tayo kung operate. Ano may peace. Wag gani peace. Lawa kung why blessing. Because blessing is peace. Kita balik ang kristuhanon na peace. Wala. Naara na sa tao ang peace. Munang gingon ang peace nga nasa Ginoo. Yatag niya ang kalibutan dito. Sabot mo na ako na ako'y peace. Bisag maggubot-gubot niya. Kaya nga naman. Manggigay gulog yun sa inyong pamilya. Muna na sa kabutang ngayang gingon. Kanang Great Tribulation. Nga din, iya mong giraw ng lamp. Pero ang lamp, maka-overcome din na. Yang uban kaniya nga maka-overcome. Kato mga tinawag o mga pinili o ang mga matinudanon. O ito na kumingon ninyo. Kinahanglan mahimot ang pitfall niya sa Ginoo. Kanang gitawag og makigira sa lamp mo na ang mapintas nga mga Revelation chapter 12 verse 11. And they overcome him by the blood of the lamp and by the word of their testimony. And they loved not their lives and to death. Napag-iusa. Ang naka-overcome daw kuno niya tungod sa dugo sa kordero, mga Kristiyano niya, katong naka-overcome og sa pulong sa testimony ining Biblia, Bible ba? Ingon pa ni David sa Psalms 19 siguro to, the testimony of the Lord are true. Maka-overcome ka kung imo ning sundon kay ang Ginoo ray magatag nimo safetyness sa kinabuhi nimo. Wa gyud lain makahimo sa tanan. Bisa pa na imong balatian, bisa pa rin imong kagbugot, bisa pa tara ay mga problema, walay makasulbad ana. Bisa pag ningon ang pulong sa Gingon Solomon, although ang money is answer of all. Pero kung saan daw ang kinabuhi nga tag-iya ang Ginoo, nga ang money is another God, na idol man ang money. Dili man ang mo tag-iya sa imong life, ang Ginoo man. Maungubitan na ningon siya, remember the Creator in the days of your youth. Wala yung gingon din eh. Ang naka-overcome by the blood of the Lamb, tungod sa dugo sa kordero nga giola dito sa cross kuno. Mga makita karon kung mutuo ta nga kita gihugatan sa dugo ni Kristo, kinahanglan mo simba gyud ta. Wala ni gingon ni Apostol Pablo kanang communion. Di ba? Kada communion, nakagi na mo mga communion, nga magkikuha na itong communion, dire kay, di literal man gud nila.
Unya, dagay mo communion, bisag dagay truhol ang babae, ang mga bitawag og mga tao nang nalagad sa Ginoo, nakay-gi-appoint ang communion gihatag na sila, communion lang gyapon bisag dakop sala. Nga gani dito ang motif daw communion, pag dili gani na siya takos, anang communion, wala inungdan ni nga Apostol Pablo, nangaluya, nangasakit ug nangamatay. Kaya nga naman, gihimo man nilang literal. Murag nakumon ba? Nagtuog ka nga, wabita nang matanaw ko ka ang panahon sa communion. Kung communion na lang siya, bisag naa siya dakong sala, naigibuhat siya, bisag dihambi pa to, nga ang iyang kalaban, wapa siya nagiguli. Gani, ang Biblia nagingon nga, kumani ka sa simba, na hinumduman mo nga nakay kalaban, biyayo sa ang pagsimba, pakiguli usa. Na kung makiguli na ka dito, ani nakadiri. Kaya naman, natuman mo ang sugo sa Ginoo, love your enemy. Nang so pag love your enemy nga wa man kay kiguli. Nga mingon ka sila man gyud sala. Sila man gyud kan dautan. Kaya ikaw may nakahibaw sa pulong sa Ginoo, kaya ikaw may gitawag, ikaw may gisugo. Di ikaw gimo buhat ato. Gani si Kristo may gisugo sa amahan. Niani siya diri tungod sa kabubuton sa iyang amahan mo nang iya gipasaylo ang tao. Mao na ang naka-overcome by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Kung unsay mga testimonyo diri gipanulti diri, ang tao gayud makalabang anak. And they love not their life into death. Og ang mga wala na higugma sa ilang kinabuhi ngadto sa kamatayon, kanang dili mo sugot nga mamatay, kanang dili mo angkon nga it is appointed unto man once to die. Kanang wingon magud ang namatay magud ang kanang good. Because you love. Imo magigog man ang mamatay magud ka. Unsa naman ang nagyani sa Ginoo dili? Unsa man kinabuhi ang nagyatag? Wala kung mahimo gani na kayong color, kung mahitabo man gani. Ngano nangalagad pa man kung unsa may imong gi-promise diay? Unsa man day imong gibuhat? Unsa man day imong buhaton? Ngano nagpaila maka ngano nagparansang si Kristo dito sa krus? Ya mamatay na lang gyapon ka. Sabi no sa tinuod lang kung bataon yung pulong sa Ginoo, gilukat gikan sa kamatayon. Doon naman gud tayo, ingon ni Isaiah, doon naman gud ang mga tao sa Ginoo sila nalagay sa ila man gining pulong sa Ginoo. Pero kay gisulat maning old and new, nakita naamat na sa new, apilon sa tong pulong sa Ginoo sa old, kani adto pa. Dili ta ingon nga wat labot dito. Kung sa gingon sa Ginoo ngadto kanila, nga sila kuno doon ay agreement sa kamatayon, doon ay agreement dito sa grave, nga ang mga tao ba, wingon, mamatay man yung tagod. Mo nang wingon, mamatay, kaya wa may nagtudlog kamatuura na, which is nga diin, mo na ni Kristo, nagkani dili, ningon siya, I am the way, the truth, and the life. Mo na, ang tinuod yun, nga ang iyang pagani dili, life. Mo na nga ingon si Isaiah, nga, pag-ani daw sa Ginoo dili gi-annul na, gi-annul ba? Annulment. Gipapa kanang agreement to grave and death. Kung mutuo ka sa Ginoo, mo nang giingon ni Jesus Christ kang Martha kang Mary, bisan pa siya patay, mabuhi siya, o bisan siya buhi, dili siya mamatay, mutuo ba mo ana? Problema kay di mutuo. Wa kay mahimo, mo na ako musulti ko karon. Kaming atong Ginoo nga alagaran, mo ani tagiya sa atong kinabuhi, mo ni nagbuot. Tanan natong gibuhat siya ang nagbuot. Siya ang gusto kung ikaw, manang usaya ang term sa mga tao ba nagikuha na siya sa Ginoo. Ang Ginoo dili gyud mo kuha. Dili, never. Muhatag pa siya. Gani ang Ezekiel, doon ay pangutana dito. Malipay pa daw ang Ginoo sa diya nga ang taon daw tan mamatay. Tek tubag sa Ginoo dili. So therefore din niya kwaon bisag dawtan ka. Kay di siya malipay. Siya ra day nagbuhat-buhat sa iyang pulong niya, siya ra po day magbungkag. Wa gani weapon, ingon ni Isaiah, there is no weapon nga batok nimo manang ayaw mo kadto bisag asa mo maglakaw-lakaw. Basta kung nangalagad mo diya sa Ginoo, anang nagasimba mo na may mga pulong dito sa Ginoo, okay mo na yung mga promise. Ang problema lang kay kung wala kay mga pulong sa Ginoo, amo na madlog gyud sa asa ka mo adto. Mo nang kung natay kadlog, wag kay pagsalig.
Baka nang ibutang nga ito nga, kung ikaw na trouble, eh, pagsalig sa Ginoo. Jeremiah chapter 8 verse 3. Kanang gingon sa Revelation, katong kauban nga naka-overcome, love not their lives and to death, katong wa nahigugma sa ilahang kinabuhi nga tus kamatayon nga wa nila gyud kanang ilang kinabuhi nga mingon pasagdan na lang nila ang pagpangalagad sa Ginoo. Total mga matay man ang gihapon. Ang pasabot ba nga ang ilang life ba? Wala nila gihigugma gyud ang kamatayon. Naniguro gyud sila nga di gyud sila mamatay. Wala sila nahigugma ngadto sa ilahang kinabuhi ngadto sa kamatayon nga di sila gusto mamatay. Pero usaon naman ang Jeremiah nagprophecy man sa chapter 8 verse 3, and they shall be chosen rather than life. Mo na mga tao mauray yang naibawan, it is appointed unto man once to die. Sa tinuod lang atong una pagingon na daan, mao mong gunay mo gipili. Mamatay ka, kasakit ang mamatyan, maghilak kita. Magbuol kita. Halos pa magaling sa dugay-dugay na at tuon pagid nato kay ngano man gimingaw ta. Kay naimot ta sa ilahang nga nawala sila. Kaya sa unta man mo man ay imong gusto appointed man. Pili man nimo na nga appointed ka. Which is nga ang Ginoo nagtawag aron ma-appoint ka dito sa marriage of the Lamb. Bulahan ganitong tinawag. Kaya na sila tinawag. Kung saan pa man nila pag-andam aron kay pagbalik ni Kristo nga mamana siya sa atoa kay kita iyang asawa. Unya ang asawa niya kinahanglan man daw mangandam, nya tapo pangandam. Wa gani nangandam ni mga buhi kini pa mo nga patay.